ahak upaya kinindughan ko ano nili akong masgama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha, Gugmang Drama Edition, Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka, ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Kung kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan, huwag kang ambalatian. Sa asiko kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Mga higala, paminawa kining testimonya sa nakasulay na sa Ashigo Herbal Capsule. Tabor, taga Villanueva. Akong papa, Ashigo Capsule o Ashigo Kapi. Kuan siya kanang yang dugo bitaw kay 90/200. Munang mao yang mong gimintin siya, nadala naman siya sa ospital niya. Di siya kakuan, hinay kay siya mulakaw niya. Mao na mong gimintin karon saya karon nakalakaw na siya. Ashigo. Oo, tinuod jud. Promise na ang Ginoo sa langit. Nituod jud ko kay naulian jud akong papa. Nga moinom sila og Ashigo. Kay makatabang jud akong papa naulian jud. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Leonela Maisling, usa ka Alstitzer sa Oroqueta City. Nagapamatuod kaninyo nga nagagamit ako aning Ashigo nga herbal capsule. Kaluoy sa Ginoo, naulian ang akong pangbati, akong paminod sa akong kamot, akong arthritis ug akong pagpalpitate, nawala ang akong gipangbati. Salamat kayo sa Ashigo kay kining akong gipangbati kung mutukan na ganin ni akong arthritis, makalive jud ko sa akong trabaho. Salamat kayo gyud kay naulian ko. Sulayin ninyo katong wala pa inton kasulay, sulayin ninyo pagtumar ang Ashigo kay kini makatabang kayo kanato ang tanan, no? Pila ka stat imong nainom?
Sa pagkakaroon, mihurot ko duha ka stop. Pero sige gyapon kung katumal karon, kini Ashigo. Maayo man yun ni kaayo kay ako nakasuway naman ko sa mga herbal. Daghan ng klaseng herbal nga akong nasulay. Pero kini lang Ashigo maoy. Nakauyon ko sa akong gipambati. Then salamat kaayo tuloy sa Ginoo. Naarang-arang gyud ang akong gipambati. Salamat kaayo sir. Makapuan ko ninyo nga 100% yun ang akong kaayuhan ini Ashigo. Dahan salamat. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede kikalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Himsog nga panglawas, batasala ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Aniya si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry of Naturopathy. Higala, ang kahimsog sa panlawas mo ay isa sa pinakabahandianon nga gasa. Atong ampingan pinaagi sa pag-inom sa VG Soya Coffee. Non-caffeinated drinks gikan sa mga pinili nga sangkap sama sa soya beans. Ang soya beans isa sa mga orihinal nga kalanon nga gituga sa atong magbubuhat Genesis 1:21 mga kalanon nga gikan sa tanom. Ang soybean na ilang adunay taas nga nutrisyon ug isa na niini ang isoflavone compound nga magamit sa ato lawas sa paglikay sa mga balatian sama sa heart disease, cancer, osteoporosis ug uban pa. Ang taas nga fiber niini nga makatabang sa pagpanormal sa blood sugar, hypertension ug makaayo sa ulcerasyon ug constipation. Gisagulan sa wheat, corn ug psyllium husk ug gipalambo pinagi sa mga sangkap gikan sa ampalaya, malunggay ug mangosteen fruit extract. Kini nga kombinasyon sa mga tanom garantisado nga makatagbaw sa panginahanglan sa ato lawas aron malikayan ang mga balatian ug magpabilin diha sa kahimsog. Kini si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry in Naturopathy. Magaingon, himuang medisina ang imong kalanon, batasana ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Himsog nga ilimnon, himsog nga panlawas. VG Soya Coffee. Ginama sa B-Money Partners Incorporated Wellness Products. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Diba mga asawa? Maunang maglagot kid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamudayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Diba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Nakita kita isang magasin, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green sa isang tindahan sa may baklaran. Napatingin at tulala sa iyong kaganda. Itaas mga kamay! Alala mo pa ba nang tayo pang dalawa? Hindi ko inakalang Oh yeah! sikat ka Come on! at tinawanan pa kita.
Hinawag mo kung walang hiya, medyo pangit ka pa noon. Hanggang ngayon. Gidaot ang music ni Gala. Iba na ang iyong tingin Mayong adlaw. ng lahat sa'yo. Mayong adlaw, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi eh. Kung sa may oras, maminaw karon. Kulang ang ilakong Ano yan na po ng inyong paboritong programa? Ang programa nga walay politika, puro lang yun pakatawa. mong maganda. Ito po. Kauban ang inyong igsoon. Na ngayon, Brother Bernie Bitok-Bitok. tablad, damit na gawa ni Ang inyong kauban, Brother Bernie Bitok-Bitok, ang makayong yugang. Oy. Aperti halagay. the whole universe. Welcome po sa laing edisyon sa atong programang Gugmang Giahak Nagbago ng lahat. Comedy Drama. Oh, lami oy. Ay sos, perting lami ang programa ha mga igala. Kulang ang Pampawala lang sa inyong mga kalaay kakapoy guban pa. Salamat ha. Kaka-receive na ako na inyong mga messages kanako sa akong Facebook page sa Bitok-Bitok University. Napoy uban nga ginatag ko nila, ga-video sila kamolo o ga-while, ga-paminaw sa programa. Salamat ninyo mga bossing ha. Itag lang ko ninyo ha kung na may mga ginapost. Pasing matagaan ta mong regalo pohon ha. Hinahinaya ko, bi. Oh, mao galing hinahinaya lang ko ninyo mga igala ha. Naginaot ko nga tana okay ra inyong mga panglawas. Nanginaot ko nga tana okay ra inyong mga kinabuhi. Di bisan pa man og grabing problema. Ang problema wala gi katapusan ha. Kinsa bagay walay problema karon. Depende ra na dayon kung giunsa nimo pagsulbad og pag-atubang sa mga problema mga igala. Sa tibuok Mindanao nato nga mga radio partners. O katong gusto pa mahimong partner namo. Mayong pagpaminaw, naglagubo o naglagapak. Ang atong programa diha sa may Nasipit, Agusan del Norte. Radio Servisyo 94.3. Diha sa may Butuan City sa atong mga katribo, Radio Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Siyempre diapod sa may Hinatuan, Surigao del Sur sa 97.1 Enchanted FM. Kumusta mo diha? Oga, siyempre sa atong partner radio 94.9 Oroqueta City. Sa 97.1 Mix FM Plaridel. 92.5 Mix FM Aluran. Og diapod sa may Kidapawan City, North Cotabato. Naglagubo tayo sa 100.7 Tambuli Infinite Radio. Diapod sa may Tibalog, Santo Tomas. Mga kuya, mga ate, diya sa may 100.7 Metro FM. Mayong pagpaminaw nila kuski mga radyo diya. Sa Bukidnon, sa Uswag Radio 87.5, Pangantukan Bukidnon. Og diriya dayon sa Misamis Oriental, labi na diya sa may Taguluan. Nga ang signal mo abot yung down sa Cagayan de Oro sa MOR. Miss Or Radio 87.5 diya sa may Taguluan sa balay ni Notchka. Dami kayong pangalan, ha? O siyempre, diri sa Lakbayan sa Cagayan de Oro sa 90.3 Strong Radio Kusgan. Kumusta sa itong mga constituents diri sa Cagayan de Oro? Naminaw silang mga panimalay, naminaw online. Hello sa inyong tanan, ha? Kumbati na da! Ito na po ang ating letter for today. Lamang ang imong dumangagiaha upaya kining dughan ko ano dili ako masgama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan
programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Ang usa lagi. Dear Brother Bernie, bitok, bitok. Mayong adlaw ganimo Brother Bernie, bitok, bitok. Salan nimo mga tigpaminaw, tigsunod nimo gugmang giahak. Comedy, drama, pampagood vibes. Maayong adlaw ni mo, Brother Bernie. Idol, konsihal. Daddy! Makulbanding ko ani, basta mo yun nagalig idol, tapos nada yun word nga konsihal. Ang sunod ani, solicitation ani ba? Ay, salamat. Ano na yung sa modol sa kuha, bra, kagahapon na ako'y mall event ito kagahapon. Oy, boss, idol, kita ka boss, o na selfie sa boss me. Ang boss, kanang pwede magpasolisit ba na magod me? Pandamay mo. Abi na ko tinod-anay nga idol ko ninyo solicitation. Oy, ang atong gugmang giahak. Siyempre, giatod ka na to sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kumusta man ang atong mga kolesterol diha? Pagtaas ang kolesterol, automatic, high blood sa... Lami na diya sa mga paboritong pagkaon nila ka ng mga fried foods, mga pinirito. Lami, masagog yan ang pinirito ko. Mga fried chicken, mga fried tungol, mga, mga chicharong bulaklak, agay kalami. Miski ang siomay karon, lami magkaya ng siomay kay gina-steam na, mas ganahan pa nung tag fried siomay. Bula-bula. Oh, sa Cagayan de Oro, uso kaya ni diri ang mga kwan. Ginapirito na to diri ang mga isaw. Tanan na lang yun ipirito kay lami kayo isagol sa rice. Lami, ginapaborito, ginato na. Pero mo nang giingon nga ayaw palabi taon mga igala. Kay number 1 yung ganing mga pinirito nga mga pagkaon ang grabe. Di lang grabe, extremely high in cholesterol. Pastilan. Miski ka ng mga cheese sticks, usong po na ron ng gina-slice nga cheese tapos ibutang sa wrapper, ipirito. Perting lamia. Pero mo lagi. Perting taasa sa kolesterol ana mga igala mo nang di kay palabi ay kaninyo adlaw-adlawa. Okay raman po na mga onta. Too much of something is bad enough. Pero ay kay palabi adlaw-adlaw ginyo sige lang mog pinirito ha. Mo nang taas na kanyong kolesterol mo na matingala mo bisag di kay mo tambok. Terminti mo galuya. Tingala mo silag paminhod na inyong mga kamot. Ano ka paminhod man akong kamot ha? Or inyong mga tangkugo, mga gasakit na. Agay! Ayaw taon, simba ko lang nga mo. Mo grabe na inyo ang mga gipambati diha. Magpa-check up sa doktor kung grabe na ang mga gipambati. Labi na sa mga hingaon og mga proven. O kana, naba na sa inyong lugar diha. Sa Cagayan de Oro, grabing proven yun. Alam mo, sa maguban-uban, labi ng huban ng uban ng hinigugma. Pag uban ng hinigugma, kayo may nga, bahalag proven. Basta kaya importante, labing. Linya sa mga way budget nga laki. Ayaw po adlaw-adlaw, boss. Kaya di maayo. Labi na akong kamot, taas nag-kolesterol, na maka-experience na mong mga paminhod sa kamot every morning, sakit sa tangkugo, galuya.
Murag lisod naman ginhawa. Oy, di na maayo. Magpa-check up na sa doktor. Og mag-maintenar sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule. Ang Ashigo Plus Herbal Capsule adunay sagol nga herbal plant nga gitawag nga ashitaba. Sikat kaning ashitaba gikag Japan mga igala. O kaning ashitaba gikan sa ugat, lawas ug dahon ni ini mo ni siya ang usahay ginabulad ug mo ning ginahimong herbal ginatsaa ang atong gibulad gihimon atong powder gibutang nato sa kapsul. Gisagulan pag nato guyabano extract o pati turmeric extract para mas healthy ang atong kapsul o ang kape. Pwede mo palit per box, pwede sad mo palit kung ato mo sa mga parmase per capsules lang o per banig. Ano ba? Mas may itong per banig kay para makita man yung epekto na yun. Kung gusto ninyo nga di sa ninyo usa ka box, uy basig mahal ra kayo. Bisag usa lang ka banig, testingin ninyo straight usa ka semana o 2 ka semana para makita ninyo na epekto. Daganay nakasulay aning Ashigo Plus Herbal Capsule ug Herbal Coffee. Kay kaning ashitaba manggod nga sagol ni anti-inflammatory kini antioxidant ni siya. Og kini makapatunaw sa mga kolesterol nga nasa atong mga dugo para likay sa heart attack mga igala. Daghanay naka-testing aning atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Ang ngalan si Esther Fernandez, 70 years old, taga Purok Uno, Volleyball, Oroquita City. Unsa may mong gibati nay? Ang akong gibati, so wala pa kumianhin ni doktor pa check up. Ako malipong kung gikan naghiga, nagbakod na ako, then naog ko sa katre, malipong ko. Dayon kana pong magikan ko maglingkod, dayon inigtindog, malipong kong gyapon ko. Aning ubakon ko, dugay ko nga ang bakon. Balik lang, mawala lagi, ma-admit pa sa ospital. Maribang ko na tagtulo ka adlaw or 4 ka adlaw. Pag ato na kong Cagayan, gihubak ko dito kay gihubak ko din gipalitan ko sa kong anak kong nanghulam lamig nebulizer, nebules kay kani kay gihubak ko kanang kasuhan ko. Kay mao nang pud na andan kong ubakon ko nebul. Katulo tali ko nila ito ka adlaw gi nebulizing uli ko dire Oroquita. Uli ka sa Oroquita. Sa atong suki nga tigpaminaw, akong awagon nga unsay inyo mga balatian nga susama sa akong gibate ana gamit gyud mo ayaw mo pagduha-duha sa Ashigo Herbal Capsule o BG Soya Coffee. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee available sa radio station na inyong ipaminawan ha. Mamutang nami og mga produkto diya pwede mo mopalit. Kung gusto niyo sa box, pwede ra po mo palit sa per banig, ha? Sa Cagayan de Oro, available ni siya sa Save All o Save More Pharmacy diya mismo sa Kugon Market, ha? O siyempre ang atong gugmang giyahak, natay bagong nadugang nato nga produkto. Kamo ba mahilig og mga soybeans? Aduna kitay bagong produkto. Aniya na ang atong VG soya drink. Hirap ka ba sa pagdumi? At alam nyo ba na ang constipation is the mother of all diseases? Subukan nyo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO soya beans at psyllium husk na isa sa may pinakamataas na fiber content. Ang fiber ay nakakatulong na maiwasan ang paninigas ng dumi na dahilan sa mga sakit sa bituka o colon cancer. Ang soya beans ay may taglay din na isoflavones upang makatulong na labanan o maiiwasan ang cancer. Meron din itong melatonin para mapahimbing ang inyong tulog. Rekomendado ito para sa may insomnia. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen at malunggay para siguraduhing mapalakas ang inyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added. All natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! VG
Soya Coffee. Unsa soya coffee tawalay kafe ang naitabo ani. Gibutangan og coffee flavor pero flavoring ra siya pero actually pure soya lang gini siya mga higala. Available ni siya sa Ororama, sa SM Save More og sa Gaisano. VG VEEGEE VG soya coffee. Prevents constipation, promote good sleep, anti-aging, boost energy. Maayo ni siya sa mga diabetic, lowers bad cholesterol, lowers blood pressure. Kung dili mo mahilig mga pe, kani atong VG soya coffee, ang flavor niya kape lang pero actually soya ra gini siya mga igala. Lami kayo, mabusog pag yung ka. So kung mag-diet ka every morning, hindi nakaganahan mag-rice, mo ni ang gwapo karon. VG Soya Coffee Health. VG Soya Coffee. Mo ni atong pinakabag-o karon. Again, ang atong VG. Available ni siya karon sa Ororama, nasa Gaisano, nasa SM po ni siya may gala. VG Soya. Pinakabag-o nato ni. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscles sa katawan gaya ng mga bodybuilders sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Order na! Again, ang atong mga VG Soya Coffee, ako na ning ipanghatag, amo ning ipadala diapod sa atong mga radio station nga gipaminawang karon. Sa karon available ni siya sa Lazada o sa Shopee. Og diri sa Cagayan de Oro available ni siya sa Ororama sa Gaisano. Og sa mga SM stores. VG Soya Coffee. Sarap. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bidok Bidok. Ako di ay si Gilbert. Dili na ako ipanghinambog. Apan aminado gayod ako. Nga ako usa ka chick boy. Usa man ang chick boy, usahay chicks, usahay boy. Usa ka chick boy. Sa tinud-anay lang. 28 anyos na ko og di na nako maiyab kung pila na ang akong mga nauyab. Oh, grabe kayo, igala. Nako yuban gipaasa lang, naiuban ako lang gitilawan. Tapos ako lang din gibiyaan. Oh, grabe. Grabe ah. Ambot ba?
Nganong ingani ko. Hangtod sa niabot ang adlaw gayod. Nga naila na ko ang usa ka babayi. Nga ambot unsabay na ani niya. Murag nagpitok-pitok magid akong mata. Og nakaingon gyud ko nga murag siya na. Itago na lang nato siya sa pangalang si Joanne. Joan, ayaw ko sigdol-dool sa ako a Gilbert. Kabalo ko, kanay mong porma pakboy yung kay na ba? Grabe bay. Kisa may nagsulti sa imo, anak? Ayaw na. Dagan ko'y kaila nga kailan nimo. Kabalo ko nga usa ka kalalaki nga babairo. Kung gusto ka nga biktimahon ko nimo, please, ayaw na buhatas ako pangitag lang babae dito. Ayaw ko tripi diri, ayaw. Ayaw na palayo, diha palayo. Grabe bay. Joan, amino na ako. Oo, tinood. Chickboy ko dati. Dagang ko'y mga babae, pero Joan, kung kabalo lang ka, sukad na ilata ka. Murag, nausab gid ang akong kinabuhi. Mao ba? Oo. Lahirag yung ka, Joan. Murag, para na ako, murag, ikaw na yun. Ako ragyat? Kibali, murag lahi yung lugar ko? Oh, lahi ragyat ka. Please, Joan, nga di makamutoon ako. Ayaw na lagi ko atik-atika. Kabalo na ko anang yung mga style. Please, kung gusto lang ginimo nga imo kong idugang diha sa imong library, sa tanan nimong mga natilawan, sa tanan mga record ni o gusto lang ko nimo nga ibutang po sa lista sa imong gusto nga undangon nato ni. Undangon nato ni. Di kamuundang. Di kamuundang, Joan. Bisa pagkapila ko ni mong bugahon, di kamuundang. Joan, aminado ko. Bad boy kay ko. Aminado ko nga nahimo kong babairo. Dagang ko ipasakitan lang mga babae. Idungan-dungan ako sila sa una. Apan, ambot ba? Siguro katong panahon nga ni Simba ko. Ang espiritu sa Ginoo ni kumot sa kong kasing-kasing nga miingon nga pagbag-o na. O sa diyang paglingi na ako, ikaw ako nakita, Joan. Joan, please, tagay kong chance. Musipyat lang ko kausap, bulag yun ko, pero please, tagay kong chance nga ipadayag na ako akong gugman nimo. Please, tagay kong chance nga ako ipakita ka nimo nga tinud-anay na akong ibati di nimo. Kabalo ka, Gilbert. Sa tinud-anay lang, buutan man ka, gwapo ka. Daggan mo na siguro dagay babae nga makagusto ka nimo. Mo na siguro ang uban, automatic mo bika dayon tungod kay itsuraan man sa ka.
Sultian ta ka. Gwapuhan po ko sa imo ha. Apan di ko ganahan sa akong gakadunggan. Nga usa ka kababaero. Dagan na imong natilawan. Dagan ang imong gichuk-chak chenis. Ana. Munang nihangyo ko sa imo, Gilbert. Please undangin ako. Kay kung plano lang nimo, nga usa lang gyud ko sa imong tilawan. Please, ayaw na. Kalimtin ako. Di lagi ko mundang. Promise. Buhaton ako ang tanan. Kung para di lang gyud ka magduda. Ako'y pakita sa imo tanan. Cellphone tanan-tanan. Ako na nangundangon tanan para sa imo ha. Joanne, promise. Lahi ka nga babae. Lahi ka nga pagkababae. Ikaw ang akong gusto. Ikaw na ang babae nga makapausap nako. Ug di nagyug kumulingi sa uban. Ikaw ragyod, Joanne. Pasabot ba ni ining? Imo na akong gisugot? Ay. In fairness sa imo ha. Bisag kapila na ta kagibugaw. Naapamanggit kihapon kay. Oo, gisugot na ta ka. Mo nang akong gibutang akong panty sa imong bulsa. Nakurat masag ko. Nata diri sa restaurant na nga unta kalit lang ko nimo gibutangan og panty sa akong bulsa. Daddy? Daddy, what's that? Pasabot ba ni ini uyab na ta? Aw sa pamanday lain. Lisod sad akong gihubo akong panty ta akong gibutang sa imong bulsa. Ta wala ta kagisugot sa imong gusto ipansak ko pa ng panty sa imong baba. Baw-baw na ba nag-anso? Oh my God. Gidungog yun sa Ginoo. Ginoo yun sa Ginoo. Ako pag-ampo. Tinoy, giampo ko nimo. Oo, giampo na ko na nga hubuon nimo imong panty ug ibutang sa akong baba. Ikaw ba? Samog gigay ka, Gilbert. Binoang ra. Oh my God, di ko katuan eh. Di ko katuan nga imo kong sukton. Bosa tuon na. Kung ka mo tuon din tuon na. I love you. Basta ka di namang gyud ka may mong babaero. Promise di na gyud. Giundang na nako tanan na sa kong phone book gidelete ko na tanang babae. Tanan Facebook gi-unfriend na nako tanang babae. Puro na lang gyud lalaki tanan. I love you. Joanne, I love you. I love you too, Gilbert. Sabi na ako'y mahal mo rin at sinabi mo ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit ika'y lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Kajut lang. Isa ka sa kong panty balik, isa ka sa dali. Usuman, Joanne. Gilok na kayo. Bugat na kayo. Nakatumar na kong Biramax capsule. Ganina ako nakatumar. Gay na. Kajut lang. Sigurado ka nga wa na gyud kay lain. Kapila na ta kagiignan. Ako naghihatag sa imo ang password sa akong Facebook. Wala na. Naiuban ga PM pero wala na ko ga-reply. Kanang mga group chat nga na mga chicks, ako nagikik ang akong kaugalingon.
Sigurado ka. Lagi. Ikaw ra gyud ang babae nako. Joan, wala na mausab na gyud ko. Di na gyud kumos. Wala na gyud ikaw na ang final. Ikaw na gyud, ikaw na wa na ilain maluy ka. Dali sige, inaog na balik. Adyo lami. Unsa man. Dugay ra kin ako ning pangandoy, Joan. Grabe kay ka ba imong gipag-antos ko nimo bagi padugay-dugay gyud ko nimo bang uban mga babae dali ra kaayo 3 days ra. Ikaw grabe. 6 months gyud pa ko nimo gisugot. O nga naman, nagmahay ka. Sige, di isa ka ko ni balik akong pantin. Dili. Ang ako lang ba nga, mas worth it mapudi ay. Mas nindot man po na yung padugay-dugayon po dito kay makita ginato nga tinud-anay ma. O willing to wait ko. Joan, ikaw na yun. Wa na ilain, seryoso na ko. Seryoso na ko nga lalaki karon. Tungod nimo matag Domingo gasimba na ko. Tungod nimo na usab na ko. Iabot niyo ka sa ako Promise, di nagyug ko mamay. Wala na. Di nagyug ko magkapatintal nila. Promise. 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 As in girl. As in girl, promise. Sa mga ba di ay? Nahalasigis og di nagapas. Nganong dili man itupong. Kailangan na to Gabson kay taas ra ang isa. Gilbert. Grabe kay ka Gilbert. May kay kamugabas. Kailangan na to ni Gabson kay murag taas ra kayo ang isa. Gilbert. Sige Gilbert. Gilbert. Kadyo lang. Natupong na. Ako sang dukdukon kay murag kumi gamay. Kana. Gilbert. Kana. Kani. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, apika, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Testimonya sa kayuhan. Atong paminaw. Mama, ayong hapon, atong ngalan? Ako ngalan ko si Raj Mangulosino sa Barangay Kulpan, Purok 2. Ma'am, unsa nga hitabuan nung nimpalit ng Asigo Herbal Capsule? Ahanin mo nadunggi ni? Nagbili ako ng Asigo Herbal Capsule kasi may karamdaman po ako ng kidney. 3 taon na po nakalipas, umalik-balik po ang sakit ko. Kaya bumili ko ako ng Asigo Herbal Capsule para po ako makiramdam ko parang gumaan ang ang sakit ko. Yung kapakiramdam ko na gumaling-galing na po siya ngayon. Kaya ni-maintain ko po ang Herbal Capsule na Asigo. Nakabili po ako ng 10 tabs tapos gumaling na po ako. Kaya i-maintain ko na po ito ang Asigo Herbal Capsule. Kaya bumili po ako, ni-maintain ko ang Asigo Herbal Capsule para po
sa karamdaman ko. Ma'am, anong masasabi mo sa mga katulad mong may kidney din? Masasabi ko po sa mga tao na katulad ko may kidney sakit, subukan natin po puminom ng Ashigo Herbal Capsule para po kumaling po kayo katulad ko. Wala pong mawawala kung susubukan po natin bumili ng Ashigo Herbal Capsule. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Constipated ka ba? Aduna ka ba'y high blood, ulcer, insomnia, anemia, arthritis, ug uban pa ang mga lifestyle diseases? Aniya na ang B-Man's Veggie Soya Coffee. Kinigama sa soybeans, mangosteen, malunggay, ampalaya, ug psyllium husk na puno sa protein ug fiber. Aduna sad kini isoflavone for cancer prevention. B-Man's Veggie Soya Coffee. Ang suya-suya maging healthy. B-Man's Veggie Soya Coffee. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talik danay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Dagan salamat dahil sa mga nag-order sa Shopee sa Biramax Capsule. Anya, di ba? Nindot kayo, no? Ayaw na ko ninyo atik-atika. Naiuban mga garboso, moingon taro nga adi pa man ko anang Biramax sir kay unsay pagtuo sir tiguwang. Istoryahe ko ninyo mga bana mo. Di lagi mo tiguwang. Pero tungod sa stress, grabe kayo, panguna-huna, unsaon pag mga bayronon, tuition pa sa mga bata, bayronon sa tubig ug kuryente. Problema sa opisina, problema sa trabaho, problema sa kota. O sana sa mga dahilan. Psychological, nganong pagmukuhit si Mrs. Lungkoy si Junior. Tinood biya na siya mga igala. Dili man si ingon na kanang inyong Junior dia mo nang di na mugahi tong kitiguwang na, Mrs. Kanang mga gaedad na dia og mga 35 pataas. Kanang mga bana nga mga busy kayo pag abot sa pag-uli nila tanawa. Tungod sa stress sa opisina, tungod sa stress sa trabaho. Tungod siya dagay ginabuhat sa trabaho. Kanang mga men in uniform o kanang mga gafil, tungod sa kakapoy, paghigdaan na, nag-shower na tanang asawa kay may na lang. Pag umanog shower, paggawas, wa na hagok ng bana. Tinood o grabe ka tinood. Muna ayaw na mo pagpagarboso. Palit na mo og Biramax Capsule og Biramax Coffee. Daganay nakatesting ani, wa ni say problema kay herbal man ni. Herbal. Ang atong gibutang ani mga horny goatweed, mga ginseng,
Kalalanda ang Panax Ginseng kung imong una-unaon mga igala. Ang Panax Ginseng maka-reduce na sa stress ug anxiety. Makababa pa nag blood sugar ug cholesterol level sa tinud-anay lang. Og ang Panax Ginseng makahatag kanimog endurance o makawala sa kakapoy. Munang kamo mga bana de ay namong pagpagarbuso pa manginom mo nga si pagtuo tiguang. Yes. Mga 35 pataas mga bana de nga medyo kapoy permintes trabaho, stress, pagbiramax mo. Pagbiramax capsule kay sa Biramax makaingon gyud kag Gahi, oy. siyempre may lain pa. Makaingon lagi siya nga Hinahinay ako, B. hinahinayon pero kadugayan makaingon man gyapon og Kana. Sige pa. Sige pa, B. Mana di akong gingon. Munang mag-Biramax capsule. Biramax, Bira to the Max. Available ni siya sa radio station na inyong gipaminawan karon dooli lang dia. Or pwede sa mo order sa Shopee. Pwede sa Shopee. Available po din sa diri sa Cagayan de Oro sa Save All og Save More Pharmacy Cogon. Og diri sa may Gran Europa, available ni siya sa The Generics Pharmacy sa Vista Mall, Gran Europa. Mag-Biramax na! Naunsa naman ka, ay, sige naman kagsunod-sunod na ako. Ambol lagi ani kay murag nabuang nagi ko sa imo ani ba? Assess. Nakatilaw lang kag helicopter gapangita ka na nako. Wala ka naka-experience, Anas? Ako lang di ka naka-experience? Wag ko magdahom nga kuyaw man ka. Mao galing. Talawa karon sige lang kag dikit nako. Ay, naunsa man ka eh? Kadugayan bitaw ni masumo na kita kadugayan ba magsikitag uban. Say, sagdi lang good. Kadyan lang ba? Kana bang ako nang gihatag akong mga password sa akong cellphone. Pero nganong ikaw lagi kay dili ka magpalitli sa imong cellphone. Oy. Naunsa naman ni? Ay kung nagsako na nung kagaduda. Remember ikaw ba na records ato diri nga chick boy kayo ka. Sa bagay. Naunsa man taong ka eh. Basin ikaw, ha? Basin ka ng kana imong mga pangalan sa lalaki sa cellphone, palaki-laki lang na. Pa Arnold. Or pa Harold, basin daig Hana di na di ay. Bantay lang ka magsumangil gyud ka, ha? Bantay lang gyud ka ba? Oo, wala oy, wa gyud ko nagpasumangil eh. Basta kay wa nagyud ko nagbag-o nagyud ko, wa nagyulain. Mao galing, bantay lang gyud ka gyud. Oy. Nay nanawag ni mo. Kadjut lang. Hello? Kadjut lang ha. Asa man ka padulong? Kadjut lang, walang signal diri, kadjut lang. Hello? Hello, yeah, yes. Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanunay. Kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyo Murag si Juan maginaw. Murag siya ginaw. Kadyo lang. Try na ko tawagan ni Abi. Di mo tubag ay. Di mo siya matubag.
Kinsa man na? Naman siya kauban nga lalaki. Kadyo lang. Tawagan ako, Trumi. Dikin mo to bago. Basig iya lang ning kauban sa opisina. Oy, kadyo lang. Naginawi ray magkamot. Duha pagit kakamot. Usan ni? Usan ni ako nakita? Love, narari ka tiri. Ganin na ako nagulat. Ay, mao ba? Ganin na ako sige video call ni mo. Pero di ka mo tubag. Ay, sorry love, kanang busy kami sa opisina. Wag yun ko'y gawasay sa opisina kay naman ko may meeting. Sa opisina? Sure ka? Paniud to. Basing nigawas ka sa paniud to. Wala gyud love kay narami sa opisina kay dito ra gyud mi naniud to kay busy kay mi kay naman gumi buhaton ba nga kuan nga event. So mo nang wala ko'y gawasay. Sorry kayo ko anak ko natubag ang imong video call. Sigurado ka? Wala ka sa restaurant kaganinang udto? Wala ka nakipag-date sa ubang lalaki ganinang paniud to? Kasi, nalagi ko sa opisina. Gisultian ta ka. Sigurado ka? Sigurado lagi kasamok ba nimo? Ay, kong sulti-sultian na ha. Nga murag ang dating ako murag na gapabino ang diri. Hunaw na nga ikaw ba ang chick boy dire? Imo ba yun ang binuhatan? Ayaw ko sulti eh. Mao ba? Oh, gipicturan ta kagaganina. Tanawa. Kinsa na? Piki na, piki na. Oh, naday kay kaganina. Na ako. Usa ko sa mga waiter. Nag-disguise ko as waiter. Nako dito ka ganina. Nakita ta ka. O kinsa to nga lalaki nga ako nakita. Sulti ko sa tinuod. Kinsa to. Kinsa to nga lalaki sulti ko. Kabalo ba ka? Wala na ko nagbinuang nimo, nagseryoso na ko. O karon mo paginti ako makita nga nakay kaubang nga lalaki. Naginawiray pa mo sa kamot, nag-laps to laps pagin mo. Love, let me explain. Unsa? Sige, sulti ko. Dili ikaw ang akong gibinuangan. Kato siya mo'y akong gibinuangan. Unsa? Pasaylo ako. Pasaylo ako. Mas una to siya sa imo. Uyab na ko to siya daan. Mas una to siya sa imong mga usa ka bulan. Brother Bernie, bidok, bidok!
Mana ni Ron. Mutanaw unta Kung aya nagseryoso na ko, wag yung ko magdahom, Brother Bernie. Nga mabalsan ko. Gani, mas una pa dito siya sa ako Usalang kabulan. Ni amin siya kanako nga duha miyang uyab. Okay ra basta malipay. Di man day lalim no, sakit man po day mabalsan. Walay problema. Ingani man day yung feeling nga may bawaan ni mo nga daghan mo. Sakit kay para nako. Pero di na ko madawat. Apa na igugma mangyud ko niya. Ang pangutana pag yun niya kung kaya ba daw nako ug okay ra ba daw nga duha sila. O duha daw mi. Uy. Dawaton ba nako na o dili? Ayo, nganong dili man ako. Mao na ni Ron. Tagay ko og tambag, Brother Bernie, bitog-bitog. Unya nagkita ta kuyog siya. So sa may tawagan ni Mirisi Mayra. Nakatilaw sa gang anaon di ay no. Ang pangutana kung okay ra ba daw sa imo nga duha mo? Okay ra man kasi imo ha. Mosa na kung pangutana sa imo ha. At the end of the day, imo man ang pagbati, ikaw may tag-iya sa imong kaugalingon, okay ra man ka nga nakay ka-share. So kung nag-lips to lips sila dito, mag-lips to lips pa din mo, so bura po mag nag-lips to lips atong pikas laki. Okay ra man ka na sa imo ha. Nga nitira ka, tanitira po siya, nagtinirahay sa mundo. Okay ra man ka na sa imo nga nakay kahati. Okay ra man ka na sa imo nga duha mo. Moro sa nako ibalik ang pangutanan nimo. Kaysa matag relasyon, kami mo iyong gyud mi nga dili man na maayo, mas may gyud ang ikaw ra. Pero at the end of the day, imo man ang kaugalingon. Matingala bitaw tanang ubang mga tao nga bisan nagitamas-tamasa na, gibinuangan na, giyatak-yatakan na pudi gyapon nila biyaan ilang mga partner. Kay lagi kaya man daw nila, kay love man lagi daw. O di mo na kung ibalik sa imo Gilbert. Sa man ingana ba nimo sa kalab? Okay ra sa imo nga duha mo karon? Sa bagay naman po'y kasabihan na sharing is loving. Okay raman kasi mo nga sharing is loving. Nahala, i-share. Wag gininada ni nga ni mga igala. Kung tinarong yun nga relasyon inyong sudlan. Mas lamig yun ang wala kay kahati. Ikaw para sa ako para sa imo. Ana gina. Basing gituyo po na ni Lord aron makatilaw sa kasakit. Kay chick boy man ka. Sakit jud ka. Brad, kung kaya nimo nga duha mo, hala sige. Ibasbasan ta ka nga hala sugot diha nga duha mo. Pero kung mayon kag tinud-anay na gyud nga relasyon, gusto nimo nga hapsay nga relasyon, syempre dito gyud ka sa walay kahati. Daghang salamat, ingat mo tanan, I love you. Bye!